Welcome back to my YouTube channel. Good morning Philippines, mga viewers. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao, mga OFW. Morning. Heto na si Busing nagkakarbing, styling. Ako lagi kay kalain ako ko lang mga. Okay. Lagi na dito higpit na lang. Kuya, wanang style ko lang eh. Ha? Ano ba? Nga mo na. Ha? Buwak. Buwak. Kasada man yung kahoy. Kasadam. Naman ito mo. Dagan na i-order sa damanan eh. Sibuan ang order niya. Naku, makabok yung order. One. Kung kaan. 8. Ito isa. Dili dahil ang mga kung lagi kayo dahil ang mga. Marang ba na no? Dili man gaya. Okay raman siya. Tanang marang ba na sa mga Vicente Hero? Oh. Masubot na na mukasa na. Sunggut kaya eh. Nonaw ni mong kasin di barida 8,000 na. Anak lagi sto nyo matang sukad-sukad. Kasagara akong nakas pinakadako lang ng 5,000 ba. Pero si Giovanni 8,000 bilin lagi ko ka Giovanni John. Pero tigig talent anak sto nyo. Ay 8,000 lagi daw ko nung nakuan nakas. Sa owner siya din ana nagkasya pinakadako gid ako nang inakuan 5 ra gid daw. Pero si Giovanni believe gid ako siya urot gid daw yang believe sa Giovanni daw kay 8,000. 8,000 man gid daw. Kaya di ba yung trabaho na? Oh. May kusog-kusog ron diha. Kasi di ba yung trabaho niya? Man may na pulo walo. Di, kana si Tonyo. Di ka pagkapakaso na si Tonyo Gismail. Kasi kana si Tonyo, dili na siya bisyuso. Kung magukot ang trabaho nito, kaya mulaban sa amo ba? No? Oh. Mo maginay pangitaon gud sa amo kanang mulaban gid. Mga viewers. Grabe ka kuti ay. Ako ginag-sabi nga daan ng kawan. Kaya na ko magkalit. Kaya, daan ko ng mesa. Masa ka ito? Believing na hindi? Ito ba ka dito? Asa Hindi rin. Believing sila ba? sila Hindi. Melben? Nilin. Nilin ba? Hindi. Asa man sila ni ato day? Sabi sa mati. Ako kusog man na dito. Babay kay nakakuan nito. Ano na yung hinagod nila ito? Kaming gatos. Sumati sa Davao. Oo. Okay man gyapon dito ha.
Ang nindot po daw kuno sa Cotabato daw. Layo na kayo. Layo lang. Nindot daw mga gagmay na item. Oh, dito, Cotabato. Kay Dinsan. oh. Cotabato mga Muslim ba dia. Kamu pisang hindi ko maligay sa una. Dinsan ito, dinsan. Ang kusog dito karang dinana. Kutsara, Kutsara, tinidor. putre, mga putre, O mo na kusog. termos Kurog tray. ka ng baboy-baboy. Di mga sila mga aon dito baboy. Naga pa yung palit ito, baboy. mga Musliman. Kano? Muna, gyapon mga kuan. Mga hilonggo. Na, palit gyapon mga hilonggo. Daghan na mga dayo na mga na ang uban. Mga nakabibo na. Dayo na na. Iyon sila nang katong pagira sa Marawi daw na do na makwit tong mga kuan Muslim. Basin, oh. Mo nang nanaghan ang mga Muslim dia. Kaya yung mga Muslim na nadihan na ang yawa. Kaya ilato nila itong mga Muslim na makailan nila ito sa Marawi. Dalawang diha. No. Oh. Kacang gina. Sabihan pa nila. Nag-carving na siya mga viewers. Ginana ka kote mga viewers. Mano-mano jud. Dili kay trabaho lang, trabaho jud ni. Mo ni kada adlaw nga lagi nabuhat. Para makabili ng bigas. Makapalit og isa ka sakong bugas, makapalit og tunga sa kilo na sudan, okay na. Mga viewers. Manaa po ning iringay. Ano ito na yung ginagawa? Ito na mga ugang ito niya. Ito na yung isip ko. Ano sa'yo sagot trabaho? Lunes na daw. Mo man na ba po dai unom. Sa NSO mo siya, no? NSO. Sa butuan magug ka maglukat ana. NSO lagi. Kay katong ako didto man. Hindi ba ka na sino mato ba mo na yung magpamatuod? Yaminyo na ka? No? Oh, mo man pila pa nimo. Pasa man ang imo didto. Pwede naman. Hindi ka nakalunod ba ito nila lang. Basig may kuan sa ginikanan na ipakasarged. Masibil na siya ang kuhan. Pagkakaan dito lang sinuman. Sino ba bataan yung kapagwa nga na dyan? Kana yung naasawa?
Dili ay. Murag ikatulo man tayo na. Daghan man sila magsuon eh. Nangaminyo na pod. Napa po sa imanghod tayo na kuan. Napa sa imanghod na dalaga daw. Katong na inahadad ang nagsakay sikad nga kwan. Iya man tong ate. Mama niya to. Ha? Iya tong mama ug Di papa. bata mo man. Iya sa mga magsuon. Oo. Iya tong ate ug manghod. Ah. Minyo na po to. Ninyo na tong kamagwangan. Sis, nandito na. Humana na. Mga viewers, abangan nyo na panay partner. May partner na viewers. Kutsara pa man to, na may partner ato. Akob man na sila. Kutsara, ang tinidor to ara. Nandito na. Muna mga viewers, ang partner, tinidor. Kutsaritas. Tinidoris. Dahil yung kahoy na ba yung nilo eh. Unsa man din nakahoy mo ora gyapon eh. Oh, ano ko? Katutay ning mga gagmay og dahon na kuan. Urayo. Hindi nagkunin. Di gahion to katong gagmay og dahon. Ha? May gahion banto kay murag bato ba. Kalaagon na tayo na kaya sige man siya gihilak. Nga na akong tigre. Malaya na ka. Yung isa po kitoy-kitoy po siyang ikog ba. Pertihon ba ng iringa oh, magtikad-tikad pa mulakaw. Milk daw, milk. Ano imong cellphone dyan na? Kasi ito nakuha ni mo na tanan dyan na na-discoveryhan ni mo na tanan kana. Wala pa. Kuti kaya na. Katalindong ko na ka na magpadali tag mga telegrama sa una dyan. Telegrama mo na. Ang words na yun kay tag 5. Mo? Telegrama. Telegrama ka. Kano telegrama? Di mo na, di level sa telepono ba nga? Ikaw nito, nga ipunta ko mo dito sa kuwan. Tag 5. May message ito sa kasi kadalhan dito sa pagkakita ng lugar ah. Shortcut lagi pala ra ka words, maka quantum words nga mga
Mga 30 ka words, 5 o 150 na. Ay ay. Karon wa na high-tech na. Pero i-fix naman ron. Sa pagpila ka Nawa na maging itong mga suwat-suwat sa una. sa pagpila ka litra ibutang. Nawa na maging itong suwat-suwat sa una. Itong mga suwat sa una, nakatisting ko nito sa una. Tatay, magkala itong suwat sa dito eh. Adi sa mabot ito, tagtulog ka buwan. Suwat. Depende sa kuwan, og special, ordinary na, special na nag-ordinary. Og special, mga 2 ka semana. Pero mahal-mahal. Atad karon ni fix ra. Nawa lagi mga suwat-suwat niya ron. Mm. Mahait din siya, no? Liyaan na yun. Siyan ba? Mga ukab mo nagkuan kanang habol-habol ng kilid, mga langkat. Si Tonyo may kita buhat og kuan. Mo buhat si Tonyo carving. Ha? Ha? Dinaani kakuti mga viewers pag carving. Pila kay libor ani kol? Sisinta mo? 60. Ang katong sungkaan, Kaya nga, sisinta. ang chicken tray, Sisinta. ang mahal-mahal ang kuan na yun, chicken tray. Walang sisinta. Lisod po to eh. Pero ang pinakadako ang baboy-baboy gino. Oo. Dugay pod mahuman eh. Hindi po mga baboy-baboy. Oy! Hindi ako baboy-baboy da. Oo, buhat ang gawin kumot na yung Mga isa ka adlaw purma na imo dili pa na mabangagan, mapurma na no. Purma na siya. Duha ka buko nga purma nimo sa isa ka adlaw. Ay bangag. Purma na. Ah. Pag bangagan po diya pug kamalangan sa bangag kay lawom-lawom biya pod. Makakuan man siya. Mahuman man nimo siya. Isa ka adlaw tunga basta kay masunod nimo. Gabason pa biya na likod. Oo, bunson pa man ito to. Pero nindot kayo ito kay di gid bisa paglangaw-langawan Oo. safety kay naman sulod. Di po to nabili kayo. Ana kay luban na matugon na yung mga on. Oo. Di man pareha nang lay. Buo nga. Buo na yung mga on. Ano rin nang kuan na. Nagkuan-kuan ng mga. Maggamo man. Hmm. Ito kay sarado man siya. Nya buo gid pud imong litson di gid mahurot. Oo. Hindi ko ano mo, ana ra gapon. Pero mahal-mahal pud lagi tong kuan lagi ato lagi. Yang price mo na mga viewers, partner na sila. Kutsaritas, tiniduros,
tinidor, kutsaras. Nice kay mga viewers no, excited na kayo mo makitaan no. Makarelate gin mo ani nga mong gibuhat matag adlaw. Mao ni pinaka-master sa mamuhat og tinidor, kutsara. Mga design pod, maayo pod ni. Mga viewers, shout out day ko sa akong YouTube channel, Simpleng Bisaya. Yan. Very good. Tapos na. Pwede na. Picture na ni. Okay kayo. O mga viewers, tapos na. Mahaw pa daw siya daw. Thank you kayo sa paglantaw ninyo, pagtanaw. Muna yung mga trabaho diri ah. Okay kayo na. Mga viewers mo na ilang mga item dere. Rice tray,
Pestre. Nya. Sungkaan, kutsara, tinidor, lechon tray. Pindot kayong isda no. Mo na isda na magsugbak ha. Diyan nga mabutang. Na mo na yung susulod. Nya. Butanganan pud og luto na bandihado. Okay mga viewers, salamat guys sa pagtanaw. Gayra ko to mga akong video. Ako ng putlon. Thank you for watching. Bye bye. Salamat kayo. Please support me my channel mga viewers. Bye bye.